Usa sa upat ka mga barkong gikan sa Tayud Konsolasyon ug napadpad paingon sa Punta Engaño, Lapu-Lapu City tungod sa bagyong Odette, giplanuhang himuong restaurant aron mamahimong usa sa mga tourist attraction sa barangay. Ani ang report. Magpito ka buwan ang nagpabilin sa kabaybayunan sa barangay Punta Engaño ang tulo sa upat ka mga barkong gikan sa Tayud Konsolasyon ug napadpad sa dapit tungod sa bagyong Odette. Gawas nga nahimo na kining eyesore o bati nga talan-awon, nakapahasol usab kini sa mga mananagat sa dapit. Kini ilabi na kay niadto lang weekend nasunog ang usa sa mga barko sa dapit, ang Trans-Asia 1. Actually dako gyud guys ang epekto kay kani nga area, fishing area unya daghan ang mga nanginabuhi sa dagat, mga mananagat, unya naaliha ang mga corals, o nagpaabot ra pud mi og unsay mga pwede mabuhat legal matters regarding ana aron mahimo untang hapsay ang panginabuhian pagbalik sa mga katawhan sa Punta Engaño. Mato ni Konsehal Mark Estardo nga atol sa tigom sa mga barangay officials uban ni Mayor Junard Ahongchan, gipahibaw ni ini ang plano sa dakbayan nga i-develop ang labing dakong barko nga nasangad karon diha sa sitio Johnson, ang MV Diamond Highway ug himuon kining usa ka tourist attraction. Buhatan kini sa dakbayan og boardwalk paingon sa barko. Tungod sa kadako sa barko nga nasangad, lisod ang pagpalutaw ni ini pagbalik ug mulanat pa usab og taas-taas nga panahon kun kini pisa-pisahon aron makuha sa dapit. Unya kay 13th floor man siya, pwede siya buhatan sa sulod og restaurant, at least makamurag income kuan sa barangay. Unya mahimong tourist destination, daghan ang mga pwede makabisita, daghan ang pwede makaari sa Punta Engaño. Apan lagi, may kakuwangan pa sa mga dokumento maong posibleng mulanat pa usab ug pipila ka buwan una masugdan ang pagtrabaho ni ini. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.